Kasagaran gyud kon kana bitang mag-counseling ko nya, labi na gyud og conflict sa banag asawa nya, moingon dayon ko, "Kanang sala sa imong bana or sa imong asawa, pasayloa lang na." Nya moingon dayon og tubag, "Ako lang paningkamutan, pader, dili lang gyud madali, ako lang hinay-hinayon." Unsa man na, sakto na ang pagkatubaga? "Di pagid nako sa hinuon kaya karon, pader, pero naa naman na sa akong hunahuna, ako lang hinay-hinayan pagpaningkamot." Sakto, dili? Murag sakto, pero dili gyud. Ang gusto des Ginoo aura mismo or ora mismo, karon gyud dayon mo na. Pag-ingon gyud aning tao nga mukuyog niya, "Mukuyog ko nimo bisag asa ka," ingon de si Jesus, "Sure? Ako ra ba wa ko'y kapahulayanan? May pang mga milo kay naa pay taguanan nga lungag or sag, may pang mga langgam kay naay sag nga ilang ka paulian, pero ako wa gid ni siguro." Pasabot, naghimo ang Ginoo sa iyang misyon, wa mag-agad kung duna ba siya'y balay, duna ba'y taong mudawat niya, naa bay lugar nga iyang tawgon o iyang pinuy-anan. Usahay kita, ingnon tang alagad sa simbahan, maingon dayon ta, "Oh, moalagad ko, pero ako usa ning ipahiluna akong pamilya." Nya once gani nga okay na ni, asag di lang, naa ra man gina ang pag-alagad sa simbahan. Ah, nindot no? Eh, kamurong nag-alagad dinhi, labi na mo mga lektor o salmista, unsa man ni alagad mo tungod kay wa na mo'y obligasyon sa simba, sa eskwela, sa sana pamilya. Oh, mga buangon mo. Mo na kasagaran ngadto gawas nasod, dili ni ang pag-ingon lang sa no, pagtamay ba, pero reality ni siya. Nga ang kasagarang mo serve og simbahan kana ra gyung mga retired na mga 70, 60 kapin, kay kining working class nila dito, busy kay sa trabaho, why time para usa sa pag-alagad sa simbahan. Nya usahay sad mga bata, nga mga bata, mga bata inigabot ana mga 14 years old nga nisugod na sad sila og himo sa ilang mga gitawag og personal nga mga paningkamot, amawa na sad na sa simbahan. Mura bitag ang atong hunahuna nga ang kalibutan gasalig nato. Unya kay gasalig man nato, ato usa siyang atubangon. Nya once gani nga ma-secured na, halad sa tas Ginoo. Mga igsoon, ang tinuod gidi ay ang kalibutan nagsalig sa Ginoo. Apil na ta. Mao na unahon nato ang Ginoo. Kay kung dili nato unahon ang Ginoo, ari kita siyawa padong. Motong panahon ni Abraham sa Sodom and Gomorrah, si Abraham nihangyo sa Ginoo, "Lord, unsa may mahitabo sa dako kayong syudad? Imo bagyong sunogon? Kung naa dihay 50 kabuok nga buutan nga nagtuman sa imong sugo, imo ba diyang sunogon ang tibuok syudad?" Ingong Ginoo, "Di nako sunogon tungod sa 50 kabuok." Ingon ana kadako ang mabuhat sa taong buutan. Masave niya ang dako daghang katawhan. Yan, ni sigig bargain si Abraham. Hangtod niingon na gyud si Abraham, "Last na lang gini, Lord. Kung naay 10 na lang kabuok ang motuo nimo, imo bang sunogon?" Ingong Ginoo, "Dili nako sunogon. Basta naay 10 kabuok." Syunan ka na, kadako di mahimo sa tao. Mo na niingon si Jesus, "Biyain ang imong amahan nga namatay. Ikaw, sangyaw aron maluwas ang daghang mga tao. Luwason na nimo nga patay naman na, usa ra sad na kabuok. Pero sa imong pagsangyaw, tibuok kalibutan, at least usa ka syudad ang imong masalbar nga dili mamatay didto sa impierno kaysa magsige kag hilak-hilak anang imong namatay nga amahan nga lawas na lang gani na inhibilin." Kana ray imo yung tan-awon, kaanugon sa mahimo untang bunga sa imong pagsunod nako. Muna ang Ginoo ag ato siyang sundon, daghan kay mahitabong nindot sa atong kinabuhi. Dinhi sa atong parokya, nisunod magitag ningkamot matag sunod sa Ginoo. Kanang inyo mga donasyon, kanang inyo mga kolektang gihug diha sa atong kuan, mga pamisa, ato man ginang gigamit para sa simbahan, para sa mga kabos, para sa mga projects, para sa atong mga kalihukan. Tanawa ra gud og unsay nahitabo ron sa atong parokya. Nya dili ra sa atong parokya ni naka apil pa gyud taghatag ngadto sa panginahanglan sa Archdiocese. Apil na sad ang daghan kay mga parokya o mga religious communities ato gyapong napaambitan. Nganuan? Tungod kay wa ta maniguro lang sa atong kaugalingon. Mao nang diri say usa niingon, "Lord, mosunod ko nimo pero muuli sa kos amo kay mananghid ko." Bisan gani pagpananghid, di mo sugot ang Ginoo. Tama yung isa, ayaw na. Ako nagoy imong gisunod. Mananghid pa jud ka didto nga binuhat ra man na nako. Ako mo'y sunda. Nindota, no? Gilinga imong tupad. Ing na mananghid pa ka sa imong bana aron mo kuyog kang father. Ing na ko, no? Mapatyan kitas bana aning kalakiha. Mao na siya rato nang huna-hunaon. Kung imo nang gibuhat tungod sa Ginoo, ayaw nagpananghid. Meaning, sa pagbuhat nato sa sugo sa Ginoo, dili na ta maghuna-huna unsay isulti nato sa mga tao. Padayon, padayog buhat. Mao na dinhi kining atong giingon nga ang Ginoo maayo ug maluluy-on, mag-agad ra sad ni nato kung maayo ta ngadto sa Ginoo ug maluluy-on sad sa atong isig katawo. Pero kita ra gyud magpaluoy-luoy, kita ra gyud mo'y murag maniguro sa atong kaugalingon, ang Ginoo sad dili sad maayo, dili sad maluluy-on nato. Kinahanglan kita mobuhat ngadto sa atong isig katawo sa mga buhat sa Ginoo. Mao na manghinaot ta nga ang ato untang paningkamot matag adlaw, labi na gid sa atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan, magbuhat unta sila, dili magsigig hunahuna nga susunod tuig eleksyon na sad, 2028 eleksyon na sad, kinahanglan mamundo ko karon. Ayaw ana, mga leaders. Trabaho mo'g maayo, unsay ikahatag ninyo sa atong nasod, ang Ginoo maura sa imo palambo sa inyong kinabuhi sa sunod panahon. Tanawa karon unsay nahitabo. Ang mga dinaog-daog kasagaran maoy nidaog atong atong midterm elections. Ang mga kaning gitawag natog mga banggiitan kunuhay in terms of kwarta, in terms of gahom and influensya, nangapildi. Dili na ingon nga final na na. Duna pay laing challenge sa mga nidaog. Ang challenge, andam ba mong mosunod sa pagkamaayo o sa pagkamaluluyon sa Ginoo? Di gani mo mubuhat ana, igo ra mos pagdaog, nya lipay na kay mong nidaog mo, malusno ra sad mo, mura og Sodom and Gomorrah. Masunog ra mo, mawagtang sad mo passing.